Mayong buntag kanilang tanan. Ako si Father Danny Nobal, SBD, taga Konsolasyon, Cebu. O gikan ko sa Zamboanga, Sibugay. Dito ko na-assign na wala pa kumari sa Cebu. Zamboanga, Sibugay, Diocese of Ipil. Matod pa sa uban, happy drinkings. Happy ba mo? Pag-sure, kung hindi makaro na happy kaya naka-face mask. Na? Kaya basig mag-tubig. No? Katong kahit tayo sa gabi, ako ba ito'y nagtambit o daghang ko naka-face mask. Kaya akong ginan, hadlok mamatay sa tubig. No? Hadlok mamatay, maayo rabag, guwapa. Maayo rabag, guwapo. No? So, drinkings, dili man diyan ni drinkings. No? Abot ko siya nagtawag ni drinkings. Kaya kung sa Ebanghelyo karon gitawag sila nagtuon sa bituon, astrologers. O pwede po sila tawagon o 3 wise men. Makinagmanon. Na yung istorya na ako nung ikaupat na wise man. Tulo na ito na ibawaan. Pero wise yun kung tulo ba ni. Tulo-tulo kay bibase sa regalo. Bulawan, kung sa katilayan, insenso o mira. No? Pero, matod pa, dahil sa wala ka uban, wala ka kuyog sa 3 wise men. No? Nabuol siya na murag nakuha siya na guilty na wala siya makakuyog sa 3 wise men, wala siya makaregalo puno ngadto sa Diyos ng bata. Kung batong pa sa istorya, tingnan siya sa Ginoo ayaw kabalaka. Ang iyangalan ko no, Artaban. Ayaw kabalaka, Artaban, nga wala ka kakuyog sa tulo ka makinagmanon. Ikaupat man siya. Kay ang imong gihimo, labaw ka sa regalo sa tulo ka wise men. Labaw pa. So, sa balaghi mo ni Artaban, the 4th wise man, nga matod pa sa Diyos, matod pa sa Ginoo, nga imong ipakaon, samtang ako ginutom. So, dito sa mga tao na yan ipakaon, imo akong ipainom, samtang ako ginuhaw. So, ang imong gihimo, labaw pa sa gihimo sa tulo ka mga makinaghanon. So, ayaw kaguol. Kaya dako ka nahimo. Mga igsoon ni Kristo, murag kita usab. No? Nga wala tayo bulawan, naaba mo'y bulawan. Kaya mo ba nagsugod nagkatulog? Narabay pastor sa kaya ako mga pariyo ito, mga Adventista man sa Konsolasyon, no? Mga riuyan, no? Dahil sa kapastor nito ringon na kinikulong natulog sa simbahan nag-practice of kamatay. Simbato pastor. Bawal gina, hadlok mamatay, may rabat, guwapa. No? So ay magkatulong ka rin simbahan, kaya makagaba na, kasi ma-apil mo sa kamera na rin, no? So labaw pa ang gihimo niya. Kung kita usab, wala tayo bulawan, wala tayo insenso, parang gani, ipipaniya, dapat may insenso. Wala may servers. So wala ta, no? Kung niya mira, siguro tayo mira, o sa manang mira, pahumot. No? Pero ang atong ibuhat, mas labaw pa sa gihatag na regalo,
sa tulo ka makinahangmanon. No? So muna kining piyesta sa Epipania sa atong Ginoo, nagpahinumdum ka nato na naatay nabaw na regalo sa atong manunubos sa Pata Jesus, labaw pa sa bulawan, insenso o mira. Amen? So muna nga malaigsoon, kining Epipania nagpahinumdum ka nato na labaw kita, no? Mas dako ang ato ikahatag sa Diyos. O ang atong regalo mas binilhon, no? Kaysa tulong ka makinagmanon, no? Kung sabay siguro sa Bulawan, may na mga panak kita, kay kanimuban, sige tabiyaw-yaw, sige kong katulong. Murag sa Digalio, no? Hasta kaabag na katulog. Kaya ang naw sa paring murag sleeping pills. Amen? Kamu nag-ingon, ha? So, sabay namin sa Bulawan. Ato pa Bulawan, ginikaluhan si Kristo kay siya hari. Ginikaluhan Bulawan, insenso, ginikaluhan siya kay siya Diyos. No? O mira, pahumot, kay siya nagpakatao. No? Nagpakatao, aron na luwas sa atong mga sala. No? Mao na ang Pasko. No? What is Christmas for you? So ang Christmas, mao na, no? John 1:14. Mao na yung teksto sa isbidi. The Word was made flesh. No? Ang pulong na himong tao. Mao na si Kristo o mikuyoban ka nato. Mao na yung Pasko, nagpakatao ang Diyos. Nga naman, John 3:16, tungod kay higugma kita sa Diyos. O na iyang ikadala niyang bukto nga na. Amen. So mao na mga igsoon, ang atong iregalo ngadto sa Diyos. So dili na Bulawan, insenso, mira, kundi gugma o serbisyo, pagpangalagan. So mao na gugma o pagpangalagan. Mao na atong regalo ngadto sa Diyos. Kanang gugma nga walay matupa, strings attached. Walay kondisyon. Kanang gugma nga walay boundary. Diba na ikanta, borderline? No? O walay borderline ang gugma sa Ginoo. Dapat sama kita din. Kung sa kanta pa ni Lionel Richie o Diana Ross, ang gugma walay katapusan, walay utlanan, endless love. No? Kung unsa kalaw, kanta niya ko na, Ocean Deep. Ocean Deep ang iyang ilawon. No? Murang dito sa Surigao. No? Nakasahid ko dito Surigao, Tabjanaw, Dinagat Islands, doon na sa Philippine Deep, doon na sa Pacifico. No? Dagpo kayong mga balon. No? Mga tao, kung masakay sa lansa, muduol sa parik. Kay basin, kung muduol ka sa parik, hindi malulod. Ano muduol mo? Mama, muduol ka ba na grabe ka ba yun? Grabe ka ba yun? Kasi malulod kita, grabe ka ba yun? Muduol sila sa parik na hindi ka maumulangoy sa mok, no? So, bugma, waway, utlanan, no? Kung walay borderline, kung ang gilawon Ocean Deep. So, kinahanglan na kung nahigugma ka sa inyong isa katao, nahigugma ka sa inyong pamilya, nakay panahon. Amen? Hindi kayo mo ka na, nahigugma ko rin mo, pero sorry na lang ako panahon din mo. So, kung nahigugma ka sa inyong isa katao, sa inyong pamilya, nakay panahon. Bisang tubig, panahon mo sini, bisang tubig, o sorry, kanaksa, basta nag-face mask lang, at naka-face shield,
na alcohol, na distancing. So naa kay panahon sa inyong pamilya. Kay kung ingon ka na higugma ka, kung yawa kay panahon, muna gingon sa kanta ni Nunoy Zuniga, love without time. What is time without love? What's the moon without the sun? What is hello without goodbye? What is your cell phone without load? Ibaligya na lang na. Why load? So kulang ang gugmakuha kay panahon. Ay kaduha sa servisyo pagpangalagad. Sama ni mga nangalagad karon, mga kabag, mga lectors, mga choir, pagpangalagad, wala mo isweldo, habupay makagasto. Amen. Karon mag-practice kita. Practice of kanta, practice of city palabras. Ito ay makagasto, magliti man ka. Yeah, pagkabuti rin, why snap? Kung palit ka mo snap, yan abay mo solicit, no? Pagservisyo. Sama ni Mama Mary, ang pagservisyo, mapaubusanon. Kaya si Mama Mary, gawas na siya mapaubusanon, masinugtanon. Pag-ingon na mahimong kang inahan sa Diyos. Hindi, nautan na siya, ano mahimong kong inahan sa Diyos? Bawa man ko'y kuya. Bato pas mga bayot, wala man ko'y sa tawagan nila. Wala man ko'y mabaw lagi na. Wala man ko'y juwa. Wala ko'y juwa. Anong mahimong kong inahan sa Diyos? Pag-ingon sa anghel, kisam itong anghel. Anghel Gabriel, na may premyo ng kaganandi. Ayaw kabalak ka Maria, kay kini kababuton sa Diyos. Kung sa inyo ni Maria, yes. Piyat, kung sa Latin. Yes, kay kini kababuton sa Diyos. Sama sa kanta ni John Lennon, let it be. Let it be done to me according to your word. Kay kini kababuton sa Diyos. Subaw na pinusahay mga igsoon ang babag sa itong pagpangalaga ng atong garbo. Amen? Ang garbo o na babag sa atong pagpangalaga. Naipanahon nga pamutuli, nagkabahin-bahili. Na ay mga intriga tungkol sa garbo. Kaya ang tao nga taasong garbo, dili mo, buangkon sa iyang kahuyangon. So, muna nga, muna babag sa atong pagpangalagan. Ninibagong tuig atong putlan, ang garbo. Trim your pride. So, muna nga, kay matong pa ni St. Francis de Sales. Kailan man St. Francis de Sales? Kailan mo? Pamu kailan mo? Pero si Coco Martin, kailan mo? Clarence. Nagre-iro di paglaan ni Coco, no? Coco Kurugot. Coco. So, matapos St. Francis de Sales, human pride dies 15 minutes after your death. Mamatay ka alas 10, imong garbo, alas 10, 15 pa mamatay. Manakod pa na sa inyong bana, manakot para sa mga asawa o mga anak. No? So, muna ang kagrabe sa garbo nga mao'y babag sa atong pagpangalagan. No? So, muna mga insura ni Cristo, ang hagit na kita mag-alagad sama ang Mama Mary, no? Nagitahinungdan niya ito bagong tuig, niya karoon sa pagpadayag sa gugma sa Diyos, kita giauhag sa pagpangalagad, pagpadayag sa atong gugma, pag-ambit nini. Ang uban ngayon na kita murata buang sa atong pagpangalagad. No? Kung sa inyong bala, di kasabot sa inyong pagpangalagad. No? Kung sa babag sa atong pagpangalagad ang atong mga mahal sa kinabuhi.
wa sila kasabot, yampok na sila. No? Kay murag tagbuang, pero mato ni Saint Joseph Renadimex, maybe we are fools. No? Murag tagbuang, but for the sake of Christ. No? Nangalagad ta, ang uban di kasabot nato, kini kay para kang Kristo. So, mao na nga itong pagpangalaga. Hinaot, mga igsoon, nga ninibagong tuig, bingon ang Ginoo ka nato, dayon ka mo sa gingharian sa Diyos. Sama kang artaban, bingon ang Ginoo nato, kaya ako gigutom, iwa akong ipakaon. Kung sa diya ako ginhaw, iwa akong ipainom. Dayon ka mo sa gingharian sa Diyos. Mao na atong panghinaot sa bagong tuig 2021. Amen. Hinaot ko sa ngalan ng Salamat, sana kung sa Espiritu Santo,